Mahal kaayo apan libre. Hunyo 20. Pinaagi sa usa ka buhat sa pagkamatarong, ang hatag nga walay bayad midangat sa tanang mga tawo alang sa pagkamatarong sa kinabuhi. Mga taga-Roma Kapitulo 5 versikulo 18. Ang salapi dili makapalit niini. Ang salabutan dili makasabot niini. Ang gahom dili makasugo niini. Apan sa tanan nga mudawat niini, ang mahimayaong grasya sa Dios gihatag nga walay bayad. Apan ang mga tawo mahimong mubati sa ilang panginahanglan, og sa pagsalikway sa tanan nga pagsalig sa kaugalingon, mudawat sa kaluwasan ingon nga usa ka gasa. Kadtong kinsa mosulod sa langit, dili mosaka sa mga paril niini pinaagi sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Ni ang mga ganghaan niini maablihan ngadto kanila alang sa mahal nga mga halad nga bulawan o salapi. Apan sila makaangkon og agianan ngadto sa daghang mga mansyon sa balay sa Amahan pinaagi sa mga merito sa krus ni Kristo. Alang sa makasasala nga mga tawo, ang labing taas nga paghupay, ang labing dako nga hinungdan sa pagmaya, mao nga gihatag sa langit si Jesus aron mahimong manuluwas sa makasasala. Siya mitanyag sa pag-adto sa yuta diin si Adan napandol ug nahulog, sa pagsugat sa manunulay sa natad sa panggubatan ug sa pagbuntog kaniya alang sa tawo. Tan-awa siya sa kamingawan sa tentasyon, kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi siya nagpuasa, nagantos sa labing mabangis nga mga pag-atake sa mga gahom sa kangitngit. Iyang gitumban ang pug-anan sa bino nga nag-inusara, ug sa katawhan walay ni uban kaniya. Isaiah 63 kapitulo 3. Dili kini alang sa iyang kaugalingon, kundi aron iyang mabugto ang kadina nga nagkupot sa kaliwatan sa tawo sa pagkaulipon ni Satanas. Ingon nga si Kristo sa iyang pagkatawhanon nangita og kusog gikan sa iyang Amahan, aron siya makahimo sa paglahutay sa pagsulay og tentasyon, mauusab ang atong buhaton. Atong sundon ang panag-ingnan sa walay sala nga anak sa Dios. Adlaw-adlaw nagkinahanglan kita og tabang ug grasya ug gahom gikan sa tinubdan sa tanang gahom. Atong itugyan ang atong walay mahimo nga mga kalag ngadto sa usa nga andam sa pagtabang kanato sa matag panahon sa panginahanglan. Sagad nato makalimtan ang Ginoo. Ang kaugalingon naghatag dalan sa pagbati ug nawala ang mga kadaugan nga kinahanglan natong makuha. Kung kita mabuntog, dili kita maglangan sa paghinulsol ug sa pagdawat sa pasaylo nga magbutang kanato sa taas nga dapit. Kung kita maghinulsol og motuo, ang makalimpyo nga gahom gikan sa Dios maato. Ang iyang makaluwas nga grasya gihatag nga walay bayad. Ang iyang pasaylo gihatag sa tanan nga mudawat niini. Sa matag makasasala nga maghinulsol, ang mga manulunda sa Dios nagmaya uban ang mga awit sa kalipay. Walay usa ka makasasala ang kinahanglan mawala. Puno og libre ang gasa sa makaluwas nga grasya.